mo ba nagmudok man lagi. Nindot unta kon magisgot ta gugma diri. Matud pa, Valentine's Day is every day for those who truly love each other. Ang Valentine's Day, patag-adlaw gyud na siyang sa ulugon sa mga tao nga patag-adlaw usab na higugma sa matag usa. Morang ako, simpre kanunay gyud nang mag-Valentine's Day kay nahigugma man. Pero kamo ambot og nahigugma ba pud mo sa inyong bana, basig silingan na inyong gihigugma. Bitaw, nining ato ang panahon karon, no, nagsaulog sa Valentine's Day. Wa malimot ang atong talahurong obispo sa pagpadala og duha ka love letters alang kanato, no, di mao man ni yang gi sulat mo ni gitawag og circular letter nga buot nga ipahibaw ngadto sa iyahang katawhan mga binunyagan sa Diocese sa Talibon. Duha ni ka topic ug mao ni ang content sa ato ang pagpasabot karon, no, nga sayang mensahe. Kung basahon, circular letter number 2101. Ang topic sa maong iyahang sulat, una nga sulat, pagsaulog sa Miyerkules sa Badles panahon sa pandemya. Alang ngadto sa katawhan sa Dios sa Diocese sa Talibon. Minahal nga katawhan sa Dios, sa miaging tuig, giingnan kita ni Papa Francisco nga kita, mga abog sa kabuhatan, mga abog nga hinigugma sa Ginoo. Nining umaabot nga Miyerkules sa Badles, Pebrero 17, 2021, subay sa mga health protocols sa quarantinas, atong sundon ang paagi nga gisugyot sa Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments sa Vatican nga gipagawas sa miaging Enero 12, 2021. Una, pag-aampuon sa pari ang panalangin sa abo. Ikaduha, binditahan sa pari ang mga abo ginamit ang agwa bindita diha sa kahilom. Ikatulo, og ilitok sa pari sa makausa lamang, dili tinagsa ang mga pulong, pag hinulsol og tuuhi ang ebanghelyo, o sa taas nga paagi hinumdumi tawo nga ikaw abog og sa abog ikaw mupauli. Dayon inagkahuman ikaupat, hugasan sa pari ang iyang mga kamot. Ikalima, isulob sa pari ang iyang face mask o face shield. Ikaunom, mupahilo na siya kung asa dapita naglinya ang mga tao samas pagpangalawat. Kapito, og ibulibod ang abo sa ulo sa mga tao nga miduol kaniya nga nagtinagsa uban sa kahilom, dili ipahid sa agtang sama sa naandan nga purma og krus. So dirhiras ulo ibulibod. Bag-o siguro kini alang kanato mga bul-anon. Apan mao kini ang naandan sa karaan ug bisan gani sa ubang mga lugar hangtod karon. Atong hinumduman nga ang atong paghinulsol og kabag-uhan labaw pa kaysa mga makita nga timaan sa Kwaresma sama sa abo. Ang kahilom nga atong batunan samtang nagulibod sa abo, magtupngod unta kanato sa pagpamalandong sa atong kaalaot og sa kadako sa gugma sa Dios alang kanato nga masalaypon. Matud pa sa atong satupapa, biluhon kita nga mga abog nga gitagana alang sa kinabuhing dayon. Magbabungahon unta ang atong pagsaulog sa Kwaresma bisan pa niining pandemya. Uban kaninyo sa pag-ampo, Patrick Daniel Y. Paracondidi, Obispo sa Diocese sa Talibon. Pinagi sa mandato sa Obispo, Reverendo Padre Bonere T. Rosios, Kanselier. Ang schedule sa ato ang Miyerkules sa Badles sa atong parokya, alas 3 sa hapon didto sa Liloan Norte. Alas 5:15 sa hapon dinhi sa ato ang parokya. O alas 6 sa hapon didto sa Lawis.
Ug mao kini ang unang sulat gikan sa atong talahorong obispo. Ikaduha nga sulat gikan usab sa atong talahorong obispo, medyo adunay kontrobersya o kahadlok alang kanato. Circular number 2, number 2102. Pamahayag pastoral mahitungod sa pagbakuna batok sa COVID-19 alang sa katawhan sa Dios sa Diocese sa Talibon. Minahal nga katawhan sa Dios, susama sa opisyal nga talaan sa World Health Organization, aduna nay kapin sa 103 milyones o 103 milyones ka mga tawo nga nataptan sa sakit nga COVID-19 ug kapin sa 2 milyones nga nangamatay. Dinhi lamang sa atong nasod sa Pilipinas, kapina sa tunga sa milyon ang nangasakit ug dulan 11,000 na ang nangamatay, sulod lamang sa kapin sa usa ka tuig human nagsugod kining pandemya niadtong Disyembre tuig 2019 didto sa China. Daghan kanato ang adunay mga pagduha-duha kung tinuod ba nga adunay COVID-19. Daghan ang nangutana kung dili ba lang kaha kini hinimo-himo sa usa ka pundok nga buot lang mokontrolar sa kinabuhi sa kadaghanan o pagmanipula sa ekonomiya o pamulitika sa kalibutan, o dili ba kaha kini paagi lang sa pagpanapi sa pipila ka tawo, ahensya o pabrika nga buot lamang mangilad sa katawhan. Ilabi na sa mga kabos nga walay igong kahibalo aron magpadato o magpagagamhanan. Hinigugmang mga igsuon diha ni Kristo, ang matag sitwasyon mahimong gamiton sa tao aron mamintaha sa uban. Og dako kining sayop og sala. Mahimong magduda kita sa mga resulta sa mga pakisusi nga usahay masayop tungod sa sipyat sa tao o sa kakulang sa teknolohiya aron pagsuta sa kamatuoran ni ining bag-ong sakit nga sukad masukad karon pa nato masinati. Apan dili nato malalis ang ebidensya nga bunga sa siyensya o kasinatian sa daghan gayod sa atong mga kaigsuonang nangasakit o nangamatay sa dili hingpit masabtan nga hinungdan. Baguhay pa lamang niadtong miaging bulan, siyam ka mga madre nga mga Dominikana ang nangamatay sulod lamang sa duha ka semana didto sa ilang balay sa Michigan sa Amerika. Kung dili kita ang mahitabuan, malisod ang pagtuo nga tinuod ang COVID-19. Apan sa milyon-milyon nga nataptan nga hapit na dili nagakahatagan sa pagtagad sa mga tambalanan o sa mga nawad-an sa mga minahal sa kinabuhi nga dili na maatol pagpahimutan sa mga lubnganan. O gani mitaliwan na lang nga wala gani nila ikauban sa katapusang higayon tungod sa kahadlok matakdan. Ang COVID-19 o sa kadakong kamatuuran. Busa, unsa man ang hagit nining dakong krisis na atong giatubang karon. Una, magpadayon kita sa pag-amping pinagi sa pagpatuman sa mga minimum health protocol sama sa paglikay sa mga tapok-tapok para maniguro ang social distancing, pagpadayon sa kahinlo pinagi sa kanunayng paghugas sa kamot uban ang sabon ug alkohol, pagsulob sa face mask o face shield, ang pagdili sa mga bata ug tigulang nga mapasaya-saya ug uban pang naandan na natong paagi sa paglikay sa maong sakit. Ikaduha, kini, gidasig kitang magpabakuna. Mapasalamaton kita sa labang makagagahom nga Dios sa iyang mahigugmaong pagiya sa atong mga eksperto sa siyensya ug medisina, sa mga kadagkuan sa gobyerno ug pribado nga mga tao nga sa katapusan gidungog ra gayud ang atong pag-ampo nga moabot na ang bakuna aron magpagsumpo sa COVID-19. Ug kanunay gyud nato nga sa Oratio Imperata nga madiskubrian na unta ang bakuna. Sa isgutanan mahitungod sa pagbakuna, ang mosunod nga mga pagpangutana ang musantop sa atong huna-huna. Daghan tag mga pangutana. Unang pangutana, nga wa puta kahibaw ani ini. Dili ba dakong sala
nga magpabakuna nga sigon sa mga pamahayag ang maong bakuna gikuha kuno gikan sa selula sa mga batang gilaglag pinaagi sa aborsyon. Wala ililong nga hangtod sa tuig 1972 gigamit ang selula sa batang giabort alang sa pagbugna og mga bakuna sa nagkanalaing sakit. Apan gihunong na kini sa dugay ng panahon. Lig-on ang baruganan sa simbahan nga sagrado gayod ang kinabuhi sa tao gikan pa sa sabakan sa inahan kay ang aborsyon nga tinuyuan supak gayod sa ikalimang sugo ayaw pagpatay. Og sigon sa opisyal nga pamahayag sa buhatan sa nagitahasan sa Santo Papa aron pagpatin-aw sa pagtulun-an sa simbahan ang kongregasyon sa doktrina sa pagtuo sa Vatikano niadtong Disyembre 21, 2020. Mahimong dawaton ang maong bakuna sa tulo ka kondisyon. Unang kondisyon, kay sa pagkakaron wala pay laing bakuna aron pagsumpo sa COVID-19. Ikaduha nga kondisyon, kay adunay grabing kapiligro sa panglawas nga kundili masumpo mopadayon pagpanakod o maghatod sa kamatayon sa daghan pang mga tao. Ikatulo nga kondisyon, kung ang tao nga mudawat sa bakuna, mupadayon pagbatok sa pagsupak sa sala sa aborsyon. Apan napugos lamang pagdawat niini kay wala may laing paagi sa pagsulbad sa krisis. Ikaduhang pangutana, tinuod ba ang giingon sa mga balita nga aduna kunoy delikadong mga side effect sa bakuna, Sigon sa mga eksperto, sama sa ubang bakuna, sama sa polio o tigdas, adunay pipila ka mga side effect sama sa hilanat, pagsakit sa lawas o mga allergic reaction nga malagmit mahitabo sulod sa 24 ngadto sa 48 oras human mabakunahan. Sigon sa mga kawani sa panglawas, dili gayod mobiya dayon sa dapit diin gipabakunahan ang maong tao sulod sa pipila ka minuto aron masuta kung aduna bay allergic reaction o wala. Ikatulong pangutana, nganuman nga sigon sa mga balita adto man kuno sa Pilipinas mokuha og bakuna gikan sa China, nganong dili man sa Amerika o Europa. Sigon sa pakisusi, kulang pa ang mga bakuna sa Amerika o Europa alang sa ilang kagalingong katawhan. Busa, kinahanglan gayod nga mudangop sa ubang nasod sama sa China, kansang bakuna nagpaniguro sa 78% ngadto sa 90% nga kaepektibo. Og kini dili madaot bisan sa ordinaryong kabugnawon sa atong mga refrigerator. Uban sa presyo nga tungod sa pakigsabot sa atong mga spesyalis, aduna nay diskwento. Ikaupat nga pangutana, luyo sa kalisod sa pagpanginabuhi, kaya ba sa bulsa ilabi na sa labing kabos nga gihugon-hugon nga mahal nga presyo sa bakuna? Ilabi na nga kaduhaman kuno kini itupok sulod sa 28 ka adlaw. Kaduha itupok ang bakuna sulod sa 28 ka adlaw. Gipaningkamutan sa atong gobyerno sa nasod nga mohimo og mga lakang aron pagtabang ilabi na sa mga kabos. Gani sigon sa mga gitahasan sa pagpatuman sa bakuna, gawas nga unahon gayod pagbakuna ang mga frontliners. Unahon pabakuna ang mga frontliners nga nag-atiman sa mga masakiton, ingon man sa mga tigulang. Hatagan gayod og prioridad ang mga kabos og timawa. Gani, aduna nay LGU o pagagamhanang lokal sa kauluhan dito sa Luzon nga nagsugod na pagpalit sa maong bakuna alang sa ilang mga ginsakupan. Ikalima nga pangutana, pugos ba ang pagbakuna? Pugos ba ang pagbakuna? Sigon sa pamahayag sa Kongregasyon sa Doktrina sa Pagtuo,
dili obligado o dili pugos ang pagbakuna. Kini voluntaryo nga dawaton sa usa ka tawo sigon sa mando sa iyang konsensya. Apan kinahanglan hinumduman sa tanan nga ang pagbakuna dili lamang alang sa kayuhan sa taong pagabakunahan, kundi aron mapaniguro ang kaayuhan o kasiguraduan sa kadaghanan. Kung galing ang tao mudumili nga magpabakuna, moral niya nga obligasyon ang paghimo sa mga buhat aron dili siya mahimong hinungdan sa pagpanakod sa uban. Dili siya mahimong hinungdan sa pagpanakod sa uban. O mao kini ang iyang moral nga obligasyon ang dili magpabakuna. Busa, isip inyong magbalantay, kami, obispo ug kaparian sa Diocese sa Talibon, nagaagni kaninyong tanan aron magtinabangay alang sa kasulbaran ni ining maong krisis. Kaming kaparian andam sa pagbakuna aron pagdasig sa katawhan sa Dios sa pagbuhat sa ingon. Gani atong gidalit ang atong mga dagkong hawanan sulod sa tugkaran sa mga simbahan aron kini maoy posibleng lugar din himuon ang pagbakuna kung kini gikinahanglan sa atong mga gobernong lokal. Kung kini magpadayon sa atong mga pagduha-duha ug modumili sa pagsuporta kining maong makalilisang nga balatian magpadayon nga walay kasulbaran. Kita mo dangop sa kaluoy o panabang sa labaw makagagahom nga Dios uban sa dakong pagtuog pagsalig nga siya lamang ang buot dalangpanan niining panahon sa tumang kalisod ug karon pa nato masinati. Apan gamiton usab sa Dios ang gahom sa kahibalo sa tao aron mahimong kahimanan sa pagpadagayday sa iyang panalangin. Sa gitudlo pa sa atong mga katigulangan, lihok tao kay ikaw akong tabangan. Kita usab buhimo sa atong tampo alang sa kayuhan sa tanan. Ang mahal nga Birhen Maria, kayuhan sa mga masakiton ug atong inahan sa kanunayng panabang. Uban ni San Jose, ang patron ug manalaban sa simbahan, magtultol unta kanato sa dalan ngadto kang Hesukristo, ang matuod tang magtatambal ug manluluwas. Kaninyo ubos nga nagalagad, Patrick Daniel Y. Parcon Didi, Obispo sa Diocese sa Talibon. Mga igsoon ko ni Kristo kining maong ikaduha nga sulat, maghisgot o pagbakuna. Siguro personal nako, no? Personal nako nga reaksyon ni ini. Murag adunay kahadlok. Ay nganong kahadlok? Biktima kita sa dingbaksya. No? Daghan no? Mga isyo, daghan mga balita. Pero alang sa kasulbaran ni ining maong for the greater good dinhi sa ato ang sitwasyon karon, importante gyud nga magpabakuna. Pero kinahanglan nga adunay obserbasyon. Siguro dili man kini ihatag karon-karon dayon. Nagkinahanglan man tag obserbasyon. Wanang ang una niini ang mga frontliners kay sila may mudawat sa mga bakuna. Munang kun obserbaran kung epektibo ba gyud kini. Total sila man ang mag-una, no? Ang ning palit maoy mo una nga kitay kuan. Munang dinhi sa ato ang pagtuo nga kung buot natong sulbaron kini mong pandemya, wala may laing sulbad. Maumang yun ang pagbakuna. Kay kung dili kita magpabakuna, ang kagaw ipasa ngadto sa laing tao. Gawas kung adunay bakuna, ang kagaw diha ra kutob siguro diha sa tao nagibakunahan. Munang kung atong undangon kining cycle sa pagpasapasa sa maong kagaw, importante gayud nga magpabakuna kita. Pero mao lagi, usahay adunay kahadlok diha sa atong hunahuna. Kahadlok. Natural man ang mahadlok. Mismo ang atong mahal na inahan, nahadlok baya ko siya sa iyahang tahas isip mahimong inahan sa Dios nga magsabak. Ang mga propeta, nahadlok baya pod silang tahas sa pagsangyaw sa maayong balita. Kung kita tagaan tag mga dagkong tahas o sa paniana, hadlok. Kini dakong tahas alang kanato alang sa pagsulbad sa maong pandemya.
Dako kayo nga tahas. Munang ang matag usak alang kanato, kita gihagit sa pagdawat ni maong tahas. Aron maputol kining maong problema sa tibuok kalibutan, ang matag usa magtinabangay. Munang hinaot karon sa ulog kita gugma. Valentine's Day is every day for those who truly love each other. Kung nahigugma kita sa itong pamilya, kung nahigugma kita sa itong silingan, sa tibuok kalibutan, sa simbahan, atong dawaton ng maong tahas. Ug ning abot naman ang atong giampo. Ug atong pagampuo na usab ang pagkaepektibo ug successful kining maong bakuna. Munang hinay-hinay ang mga scientist, mga doktor didto sa CBCP nga conference, ang scientist nga pari nga Dominikano nga didto na-assign sa Amerika ning hatag sag input. Kabalo mo sa maong input sa bahin sa pagbakuna, labihan niyang emosyonal ning hilak pagani kay nga numan ang labing ubos nga mga tao nga mas nanginahanglan unta og proteksyon ning dumili hinuon kay nahadlok. Usahay ang pagpaningkamot sa mga scientist, mga doktor, mamahimo nga murabag mauna kini pero adunay kahadlok. Siguro nga na usab, no, mga bata aron motubo sila, kinahanglan atong kuhaon ang kahadlok nga paeskwelahon sila sa nindot nga tulungaan asa dapita pero layo. Dunay mga peligro nga wa ta masayod. Pero kinahanglan natong irisgo ang atong kaugalingon aron masulbad ug magmalampuson ang atong kinabuhi. Munang nining ato ang sitwasyon karon, dapat usab kitang lig-unon atong pagtuo ug padayon kitang pag-ampo sa pagkaepektibo nining maong bakuna. Maurag ka na atong giampo kay way laing kasulbaran. Mao gayud ang pag-undang sa pagpasapasa sa maong kagaw ug hinaot nga nasabtan kini. Siguro dunay kahadlok pero uban sa grasyas Ginoo ang Espiritu Santo magdasig ug magpatin-aw sa ato ang hunahuna aron kita mamahimong tinuod nga propeta nga naghatag og sulbaran sa tibuok katawhan. Palihog manindog.